Welcome og happy weekend sa tanan natong mga kaigsuonan ug mahigala nga nagkigtuon matag semana kauban kanato dinhi sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Niano sab kita sa lahi nga episode sa atong panagtuki sa lesson nga atong gi tan-aw pag-ayo sa mga bahin niini sa tibok quarter mga igsuon nga may kalambigitan sa atong pagpangandam nining katapusan nga mga panahon. Lipay kita nga ang Ginoo nagpanalangin kanato sa kanunay pinaagi sa paghatag ninyo higayon nga kanunay sab nga magsunod ug makigtuon sa kabahin nining atong pagtuon matag semana ug labaw sa tanan sa paghatag og panalangin sa Hope Channel nga maka-extend kanunay nining atong services sila binagyod sa pagtimbayayong sa atong mga Sabbath School teachers, mga kaigsuonan nga gustong motubo sa ilang espirituhanon nga kasinatian pinaagi sa atong pagtuon sa lesson. Ani na kita karon sa ikawalo nga episode sa tibuok quarter ug ang uluhan sa atong lesson karon nga semana is worship the Creator. Kung atong binisayon ang pagsimba sa atong magbubuhat or either a declarative statement siya pagsimba sa magbubuhat or imperative statement nga kung atong binisayon simbaha ang magbubuhat. So salamat kaayo sa Ginoo nga anaa kamo dinha kanunay ug kuyog kanato sa pagtuon karon nga episode mao ang atong gikauban gihapon sa milabay nga mga pagtuon dinhi sa Hope Channel. Sa akong tuo nga bahin si Ma'am Pinky Gulfan ang atong Women's Ministries Director ug Shepherdess International Director sa South Philippine Union Conference. Happy weekend kanimo Ma'am Pinky. Sama-sama kanimo. Okay, o kuyog usab nato dinhi sa pikas nga bahin mga kaigsuonan ato naghihapon ni siyang gikauban sa milabay nato nga mga episodes ang atong Executive Secretary sa Western Mindanao Conference nga nakabase sa Osamis City diha sa may Gango. Mao si Pastor Jeremil Bakatan Pamunag. Pastor Jeremil, lipay kami nga makikauban kanimo karon. Sa dili pa nato ni buksan ang ato ang pagtuon mga kaigsuonan, atong pangayoon ang panalangin o pagbanuwag sa kinaadman sa Ginoo kanatong tanan pinaagi sa pagampo. Hangyo nato si Ma'am Pinky sa paghimo niini. Ma'am Pinky, magampo kita. Dalaygon namo nga Dios nga mahan. Dako gayod ang among pagpasalamat kanimo nga ikaw nagasustene sa among mga kinabuhi, nagatipig niini sa among mga dalanon, ug labaw sa tanan sa kahigayunan nga makapadayon kami sa pagtuon sa imong leksyon. Panalangini ang tanan namong mga kaigsuonan, mga higala nga nagkakugi sa pagsunod, aron amo gyud mahimpit ang pagtuon, pagsabot sa among sinimana nga pagtuon. Amahan, pasalua kami sa tanan namong mga kalapasan o ang imong balang espiritu magapuno sa grasya. Pinaagi kang Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Nakakay salamat, Ma'am Pinky. Sa dili pa nato basahon ang ato ang memory text for the week mga igsoon, unahon sa nato ang atong mga tulumanon. Nga mao ang pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan o mga kahigalaan dinhi sa kahanginan nga kanunay nga nagsunod. We know you are just there, observing and following and listening and studying with us. Dili na mo pwede nga palabyon kinihigayon nga itimbaya ka mo. Atong yatag ang chance kang Ma'am Pinky pag-una. Bueno mga kaigsuonan, tungod sa mga pipila ka mga semana nga ako wala magkagkauban sa regular crew tungod sa akong pagbakasyon, kabalo mong naabot ang akong anak. O dito sa MBC, akong nabaluan nga daghan kaayo ang nagapadayag, nga nagapasalamat sila sa atong takna sa pagtuon. O human ana sa akong pag-adto sa Palawan, naibulong sab ko kay daghan sa mga kaigsuonan nga wala sab nako mailhi, nagpadayag sab nga sila nalipay sa atong takna sa pagtuon. Buton ta nako nga kuha ilang mga ngalan apan wala nako makuha. Sa pag-adto sab nako sa Ipil tungod sa Women's Convention, mao gihapon mga kaigsuonan daghan kaayo ang nalipay sa pagsunod sa pagtuon. Og sa dihang dito sab ko sa Davao, daghan usab niini.
Basta nakahigayon ko og pagpangayo og lista nga guta ko nga specific ang pag-greet sa atong mga kaigsuonan diha sa Syokon. Central Church nga gipanguluhan nila ni Brother Dodong og Bibi Torres, Rimson og Merlinda Torres, Gusing and Eve Boyser, si Bonnie og si Shar Abraham, Luloy and Bik Diaz, si Dr. Juby og si Genevieve Lahoy, Sister Erlinda Albarda, Sister Jean o Gino and Giselle Maghanoy, Sister Rosalia Bagon, Ili and Phoebe Aguila o si Jungjung and Sharon Sumatra. Kaninyo akong ipadangat ang akong kinising-kasing nga pagpasalamat sa inyong pagsunod sa atong leksyon o happy Sabat kaninyong tanan. Salamat usab kayo sa higayon nga gihatag kanako mga kaigsunan. Ako pong gipaabot ang among pagtimbaya sa atong mga kaigsunan nga gasuporta sa ato ang kining Hope Channel. O ako pong ipaabot ang amo nga pasalamat sa atong mga kaigsuunan nga mitambong o nakig-uban kanato sa ato ang ministry sa Western Mineral Conference tungod kay taga WMC man ko mga kaigsuunan. Akong ipaabot pagpasalamat usab ngadto sa Prisma Ministry, Pastor Hisbon, kay niadtong mga miaging mga semana dinhi sila sa Western Mineral Conference naghimo og dako kayo nga evangelism nga ang nabautismuhan mga 900 kapin. Amen. O praise the Lord ni ana og ako pong gipaabot ang amo nga mga pagpangumusta sa tanan nato mga kaigsuunan nga gikan sa Western Mineral Conference nga naa karon sa laing mga kanasuran o sa abroad mga igsoon na ako'y daghang mga higala o di na ko kalimtan ang ako ang pursuso nga igagaw si Ray Bakatan nga naa karon sa Florida o gani ako pong giapil pag-mention si Sir Roel or Brother Roel Arisgado nga karon nga gabi mga kaigsunan ni agi siya sa station kay siya gusto pod makakita live sa maong record og katapusan Pastor Hisbon og Ma'am Pinky. Ako pong iapil pag pangumusta sa tanang taga Westernians og sa tanan nato mga higala nga nagasuporta ni ining Hope Channel nga hinaot unta nga kanunay gyud ta nga mosubaybay ni ini nga mao nga kining buluhaton. Ako pong sa di pa ko malimot na may wali karon sa Tanggob, akong suod nga higala ang nagwali si Sir Roger Rubison nga gikan sa Australia uban siyang pinangga nga asawa. I hope nga kini nga wali magmalampuson kini og karong Sabado usab ang amo ang culmination. So happy Sabat kaning ninyong tanan and I hope you will be with us as we study God's word this evening today. Pastor, Okay. sadi paday ka Yeah, mo Ma'am Pinky. pan dili ko buot nga makalimot importante kay ni alang sa akong kapikas nga anaa karon sa Dumaguete City, Pastor Edwin Golfan nga nag-conduct sa Revelation Seminar kauban sa atong mga kaigsuonan diha sa Dumaguete City. Happy Sabat kaninyo. Okay, praise the Lord for that. Actually, daghang tag mga evangelistic activities karong panahon ng mga kaigsuonan. I'd like especially mention dito sa Syokon nga nag-greet ni Ma'am Pinky kaganina na sila dako nga wali karon kuyog din ha ni sa atong panelist po din sa Taknas Pagtuon si Dr. Ray de la Cruz na karon sa Syokon kuyog niya si Pastor Hacomilia unya na po din ha ang atong execo member nga si ang atong execo member diri nga taga Sindangan nga kaigsuonan nga si Brother Berago. Ni uli gid siya gikan sa Japan aron lang gyud makiglambigit ni ining dako nga activity sa Syokon. Nya naputay wali karon na itabo din ha sa Zamboanga City. Zamboanga Activity Center. Congratulations sa successful kaayong medical mission ni atong niaging Domingo. O niya sa presence po ni Engineer Gon Sumayang, kuyog ni Ma'am Betsy, salamat kaayo sa inyong pag-spearhead ni ining evangelistic activity which is going on right now. I-congratulate sab namo ang Parl Davao sa bago lang nila na culminate nga
crusade. No, wali sa atong mga public officials, mga public school teachers, mga mga empleyado nga nagtrabaho. They are getting involved in lay evangelism bago rin nila na-culminate o nakabautismo sila kapin sa 50 ka mga hamiling kalag. And we praise the Lord for that. Atong i-greet din ang Singburi Adventist Center sa Thailand, mga kaigsuonan. I-greet na to sila ni ato ni aging simana. Pero to be particular, atong hisgutan ng ilang mga personal names din Si Nilda Sohor, si Muffin Arzadon, si Lavon Humawid, kuyog kang Nilbert Humawid, si Lazel Sibilo, uban kang Ati Sara Sibilo. We greet you, happy weekend dinha sa Singburi Adventist Center. O sa Clearwater, Florida, we like to specially mention by greeting Mr. and Mrs. Mervin Joyce and family. Mga kaigsoon na to dinhi kaniadto sa Davao. O karon na sila sa Clearwater, mga kaigsoon. We greet you, happy weekend kuyog sa inyong tibuok pamilya dinha. Naapod si Pastor and Mrs. Blas Dabukol in Clearwater, Florida. We greet you, happy weekend kuyog usab kang Mr. and Mrs. Archie Salilias. Ug diha pod sa atong mga kaigsunan sa General Santos City. I'd like to specially greet one of our Sabbath School teachers, si Sister Tess Rosales, kuyog sa tibuok niya nga panimalay. Happy weekend kaninyong tanan. Now we are done with our greetings sa mga kaigsunan sa atong pagtuon. Karon, atong ihatag ang higayon kang mampingkis pagbasa sa atong memory text for the week, mga kaigsuonan. Muni ang popular text alang ni atong makugihon sa pagtuon, pinadayag 14 bersikulo 6, og nakita ko ang lain na usab nga manulunda nga nagalupad sa kinatung-an sa langit, nga may maayong balita nga walay katapusan sa pagmantala kanila nga mga nagapuyo sa yuta ug sa tanan nga nasod ug sa banay ug sinultihan ug katawhan. All right. Actually, kining nga verse, mga kaigsunan, is part of the three angels' messages, mga kaigsunan. In fact, ang pinakaunang mensahe sa tulo ka mga manulunda, mga igsuon, nag-auhag sa tanang mga katawhan, sa tanan nga mga pinulungan, sa tanan nga mga rasa, tanan nga kulor sa mga tao, bisan asa nga suok sa kalibutan nga makiglambigit sa pagtawag sa tanang katawhan sa Dios just before the closing of time. Pero habi ninyo mga kaigsunan, what's very crucial about the call is worship the Creator. Kanigyo pagsimba, mga kaigsunan. Actually, gibalik-balik ka na ito ni sa milabay nga mga episodes. And I will tell you the most outstanding issue sa katapusan nga panahon nga naglangkob sa matag Kristohanon sa ilang kalambigitan, whether it is in their decision, personal or corporate, this is all about worship. Pagsimbag yun. Usahay na atay daghang karibal ang Ginoo, daghang karibal sa atong pagsimba, mga kaigsunan. Sa time nga atong igahin supposedly alang kaniya lamang, naapoy lain nga mga karibal ang Ginoo sa atong pag-worship sa iyaha. But the main issue is right here in worship, mga igsoon. And this week, atong pagatukion, kining pagsimba sa Dios, dili lang sa virtue sa iyahang pagkasiya, kundili tungod kay siya ang pinakaangayan nga simbahon, gumikan kay siya maoy atong magbubuhat. Ug wa ta niya buhata, mga kaigsunan, wa ta diri. Dili po na nimo matawag nga unfair kayo nga gibuhat ra ta niya aron musimba ta niya. Obviously, that's the logic. Ang Dios wa siya gapamugo sa ato nga iyatang gihimo aron automatic musimba ta niya. He has given us the free will. Pero once we do that, it is the biggest joy sa kasing-kasing sa Dios nga ang iyang katawhan nga gibuhat nag-ila o nagtamod kaniya ingon nga ilang magbubuhat. So that will be the best and the biggest issue, mga kaigsunan, sa dili pa mo takop ang panahon sa kalibutan. Pastor Jeremel Pamunag, atong ihatag nimo ang panahon sa paghatag sa imong reaksyon ni ining bahina. Actually, Pastor Hesbon,
kini nga topiko nga atong kuno ron Ma'am Pinky. Usa ni ka topiko nga angayan gyud nato ning tan-awon o susihon pag-ayo aron ato gyung matino kung unsa gyud di ay kadako kaayo ang grasya sa Dios nga iyang gipakita nato. Actually dili lang mga kaigsuonan sa iyahang pag luwas ka nato gikan sa sala kun dili moabot pa kini mga igsuon sumala sa Biblia dinha pag igsuon sa iyang pagpakatao dinhi sa kalibutan sa iyang pakamatay dito sa cross sa iyang pagkabanhaw o pagkayab sa langit ug sa iyang pagbalik kining tanan mga kaigsuonan gapunting lang ni sa usa ka butang nga siya gayod mao ang utor ni ang tanan ug tungod ni ana angayan nato siyang dahigon og pasalamatan kay way lain makahimo ni ana siya ra nga mao ato magbubuhat. Yeah, that's right. Actually, mga igsoon, kung imong tanahon, right from the beginning, sa wala pa makasala ang tao, si Adan ug si Iba, mga kaigsoonan, you will find them sinning as early as chapter 3 in the book of Genesis. Yun mo makita diha 15. sa Genesis chapter 1 and 2, story man og paunsa gibuhat sa Dios ang kalibutan. Chapter 2, paunsa ang detalye sa paghimo niya sa tao. Niya iyang gibutang didto sa tunga-tunga sa tanaman ang avenue for which they would be tested. Pero pag abot sa chapter 3 mga igsoon, makita nimo din na nga sa ilahang pagsulay napukan gyud ang tao. But the best thing here, usahay makaingon mo gutang nga pastila no, wa pa lang gito makasala siya danog si Iba. Di gununta ta maglisod karong panahon na, wa ginunta tay mga pag-antos ug mga pagsulay. Pero actually mga igsoon, partly that's correct statement. Pero the full statement would be for us to just be thankful nga siya danog si Iba nahulog diya sa sala. Kay ngano, ang Dios kabahin na gyud sa iyang plano nga ang tao tubson diha sa iyahang pagkapukan sa sala. And that is the universality of the gospel. Mampingki, mauna siya ang ebanghelyo. Kaysa diha nga nahulog siya danog si Iba, it was also the first instance, actually gitawag ni sa mga theologians ug sa mga Bible writers, ang Genesis chapter 3 verse 15 as proto-evangel. Or in plain English, nagkanayon kini the first gospel declaration in the Bible. So imagine, wa pa si Ginoong Hesus na tao. It would have to run more than pila ka mga centuries mga kaigsunan ayha matao si Jesus. But in the perfect unfolding of time, moabot yun siya. Pero as early as the fall, mga kaigsunan, pagkahulog niya danog ni Iba, gideklarar didto gilayon nga moabot ang solusyon sa sala. And that is how universal the gospel is, mga kaigsunan. Atong ihatag ni Ang Ma'am Pinky. bersikulo, Pastor, nag-ingon nga, ibutang ko ang panagkaaway, Yeah. taliwala, nining maong babae o sa maong kaliwat sa iyang kaliwat, no? Meaning, naanay plan o contingency plan sa pagluwas sa nakasala nga katawhan. Yes. Although makaingon ta nga mabalik ta sa kuan nga dili man gyud plano sa Ginoo nga ako ning luwason daan ni kay makasala man gyud. Kaya kung kuan mas may gyud unta tong wala makasala sila, but we cannot reverse the story. So all we know is that God in His great love may gireserba na siyang plano alang sa pagluwas sa fallen race. That's it. So natunong usab nga sa dihang atong naibaluan nga ang tumoy-tumoy gyud sa nungdan sa pagpakasala dili man sa ingon nga tungod kay si Adan nakasala tungod kay gitintal ni Iba kun dili eventually napamatod-an nga si Satanas gyud ang mao nag-initiate ani muna nga giingon diri nga siya magasamad sa imong ulog, ikaw magasamad sa iyang tikod. So nanan dayoy gitawag tag kanang kumbat nga makaingon ta nga sa atong panahon karon ato ginang masaksihan. Di ba? Nga ang sa side sa devil mismo, he is trying all his best nga iyag yung mayudyod ang kutob sa bisan kinsa nga magdeklarar nga siya follower of Jesus. At actually mga kaigsunan, imo gina makita ang evidence din na gi-set man gyud ang enmity between
the woman and the enemy. Seed of the woman and the seed of the serpent. Actually, daghang kayong followers ang serpent, mga kaigsunan, and we know that from scriptures. Nga 1/3 sa host sa kalangitan ang iyang nadala. Pero down the line, mga kaigsunan, if we jump to the book of Revelation, chapter 12, makita nimo din ha ang kutay sa sugilanon nga ang kasuko sa kaaway, mga igsoon, higrapirti kahilabihan gyud ang iyang kasuko. And the only reason is he knows that he has but a little time. So nasabta na sa kaaway, mga kaigsuonan, nga ang iyang panahon lipot na lang gyud kayo niya, iyag yung gi-maximize, iyang giredeem ang iyang kaugalingong panahon aron mas daghan pa siya og mabira ngadto sa iyang kaitong pawakan eventually. So gitawag tag balik, mga kaigsunan, in realization nga bisan tuod ni ata niining kalibutan nga puno sa kahitong pawakan sa pagkadautan. The only safety is for us to remember that we have that great creator from the beginning. Ug siya ra gyud ang atong simbahon. Yeah, mapinki. So in that premise, Pastor, atong masabtan nga kanang ang yawa is like 100-fold ang iyang effort pag bira sa tanan nga moalagad sa Ginoo, Oh, yeah. di ba? So in such a case, mo ni nungdan ako masabtan ngano nga ang mga katawhan sa Ginoo makalimot na manggani halos sa pagsimba sa Ginoo not in the form of idolatry, but it may be in the form of modern instruments nga dili na itong mga rebulto nga itong makita, pero sa mga butang nga matawag tag satol kaayo, like money, okay, business, unsa pa diha nga atong makaingon ta nga murag makaingon ta nga karibal sa Ginoo sa ning katapusang panahon. So ato nang angayang bantayan gyud, mga kaigsunan. We are thankful nga karon nga leksyon naghatag nato sa pahinomdom nini. Pastor Jeremy. Balik ta atong punto, Pastor Hisbon ug Ma'am Pinky, nga ang mensahe sa tibuok gyud kalibutan. Based on the text ato nakita nga kining mensahe ipaabot gyud every nation, every tongue. Ug imo makita sa background kung basahon nato ang Galatians chapter 3 verse 22. Nagpamatuod man gud pod nga ang sala pod mikuyana pod sa tibuok nawong sa yuta. Mo hinungdan nga ang pagwali sa kaluwasan dili pod mahimo nga Isa lang party lang usa lang kabahin kun dili universal sad tungod kay ang sala ni kuyanap sa Tanan tibuok man. gyud pod kalibutan. Mo na nga wa gyud exempted, mga kaigsunan. Kitang tanan nagkinahanglan gyud og manluluwas kay kitang tanan man gyud nakasala. So nindot kayo ang atong lesson karon nga semana. Yeah, that's it. And in it's being discussed sa atong lesson gyud, Pastor Jeremel. Okay. Salamat kayo sa imong pagpakita sa extent nga dili lang portion sa kalibutan ang nahugawan sa sala, gani laganap sa tibuok kalibutan. Busa ang ebanghelyo has to be universal in nature. Kung imong tanahon ang Great Gospel Commission, mga kaigsunan, gilabel na to ni siya Great Commission or Gospel Commission, which is found in Matthew chapter 28. Ang probably one of the last utterances ni Jesus before siya nibiya sa yuta, paingon mo kayab sa langit. Iyang gibilin nga tugon, mga kaigsunan, nga bisan hangtod karon mao na gyoy gikuptan sa tanan nga Christian religion aron himuon nilang hinungdan nga magwali sila. And Seventh-day Adventist is not an exemption. Gani, mga kaigsunan, champion ang Seventh-day Adventist when it comes to world evangelization. Wa gitay hunong ani nga tong wali. Mas una pa ang wali na to kaysa pagtukod og mga churches. Dito, Okay, mao man ang atua. Ang atong application o atong pagsabot, mga kaigsunan, sa Great Gospel Commission is universal in nature. Go to the world and preach. Ngunit gingon ni Jesus, wa sa mag-ingon nga adto mo dito nining barangaya unya pagkauman uli mo, mission accomplished na mo. But the commission nga gihatag ni Ginoong Hesus, bisan pa sa kinatumyan sa kalibutan, gani inubanan pa na niya sa iyang saad, mga kaigsunan, nga kung asa ang iyang ibanghilyo igawali, tuapod ang iyang presensya, ang balang espiritu makigbisog
sa matag tanlag sa tao ron dawaton ang ebanghelyo sa ilang mga kasing-kasing ug kinabuhi. Amen. Ma'am Pinky. Naghisgot man diri nga kining atong leksyon usahay makadani ba Aha. kay ug unsay kahimtang sa tao gipangitaan gyud sa Ginoo nga iyang makabot kining kahimtang sa kawatan nga gilansang sa cross Mhm. nga kanang hisgot man tag kahimtang sa tao nga nakasala nahilayo sa Ginoo. Ang uban nag-ingon nga ay maluwas man gani nang gilansang na sa cross magahuwat sa ko ana kay total ang ebanghelyo para man gyud sa tanan nga motuo kanang modawat kang Kristo. Nagisgot na takaron og sa unsaon nato pagkadawat sa gospel ang kamatuoran sa kaluwasan nga gi-offer sa tanan. So kining example sa kawatan nga diha sa cross nga gisaaran ni Ginoong Hesus nga karon dayon dadon ubanon kay ikaw sa paraiso. Mo ning ilang ilang baraha nga ingon nga maghuwat na lang ko anang panahon na magpahimulos ako karon kay total na may example sa Biblia nga bisan kung nabingwit sa kamatayon may kahigayunan ka pa nga makahinulsol. Ang akong pangutana kung premeditated na siya, I don't think that is safe and sound. Unsay imong gi-mean, Ma'am Pinky? Nga magulat lang sa ako og halang hapit tagi ko magtinga sa pa ko maghinulsol magpahimulos ako karon sa kalibutan kay indot biya pod makapahimulos sa kalibutan. Atong ihatag na ni Pastor Jeremy lang tubag niya ng pangutanaha. Salamat kay Pastor Isbon o Ma'am Pinky. Ato bitong ma-picture out nga murag kasagaran sa mga mentality sa mga tao, labi na gyud katong mga tao nga wala pa gyud panahon sa pagbalik sa tiilan sa Ginoo, rag musantop na mga panghuna-huna. Actually ang mensahe wala may gitumong, wala may gitanaw kung unsa ka nga klase sa pagkatao kay bisan si Ginoong Hesus, bisan gani siyang pagministeryo, wa man siya tan-aw sa sala sa tao, kundi ang iyang gitan-aw man ang dako kay nga posibilidad sa kaluwasan nga iyang matanyag ngadto sa mudol niya. Ang meaning ang akong point is dako kayong risgo lang mao lang hitabo kay na may mga tao gyud nga di ini mo kuan nga muunya na lang ko mo balik pagduol lang gyud well kung makabalik ug sila pa posible na nga it's good pero dako kayong risgo mga kaigsunan. I for one dili ko mo palit ana tungod kay kung ako nang buhaton unya moabot ang panahon mga igsuon nga naata sa estado nga wala gyud ta makabalik sa Ginoo dayon moabot ang kalit nga mga panghitabo. Unya wala na gyud tay time nga makahimo pa sa paghinulsol. Dako kayang katalagman sa atong kaluwasan. So, ang nindot gyud o pangutana man pud naman Pinky mga kaigsunan og tingali posible ka natong tanan nag-ingon gyud diha ang Biblia nga mangandam gyud sa tarang panahon. Mas maayo gyud ang naata sa kasiguruhan kaysa mabutang ta sa alanganin bisan na kay baluta nga ang Ginoo mupasaylo gyud sa atong masala. Yeah. Apan ato ginumduman nga ang tanan biya nabi gyud kining mensahe diri sa pinadayag 14. Pag ingon biya sa Ginoo kahadluki ang pulong biya diha nga nagsunod kana biyang word nga fear nabi na gitawag obedience actually. Mao nay relative word sa fear. Dili lang kaingon nga nahadlo kas Ginoo tungod kay siya usa ka Dios nga gamhanan niya muanhi siya aron muhukom kun dili ni anhi siya aron iya makita ang iyang makatawhan nga nagsunod sa iyang makabalauran. Murag mauna ang puntong ako nakita nga angayan nato tagad pagtagad. Ang usapod ka punto nga naghatag na ko kada sigon ana nga king kanang tao bitaw nga moabot sa point nga moingon siya nga sala na magyud ko di na gid bangbang ning akong pagka masupilon. Sa akong tan-aw ang Ginoo kining kahimtang sa ni Ginoong Hesus ug kadtong kawatan nga gilansang naghatag ni siya og paglaom nga ang Ginoo dili siya magtan-aw anang panahon na nga nakaamgo siya nga panginanglan niya kaluwasan wala siya ang Ginoo wala siya ingon nga di ko niluwason kay daghang panigihunahuna nga kawatonon okay wa gyud imposible sa iya ha basig iya lang ko aning gi atik-atik kay gatinga na siya sa atong leksyon nagaingon nga ang Ginoo wala magtan-aw kung magapadayon pa ba siya sa iyang pagpakasala kung dili nga at that moment may paglaom ang usa ka tawo nga nagpabati nga nagkinahanglan siya dako nga mangluluwas. Yeah, that's right.
Kung imong tanahon, i-consult nimo ang Spirit of Prophecy, mga kaigsunan, si Ellen G. White, naghisgot gyud nga kadtong tawhana nga gilansang dito sa cross kuyog ni Ginoong Hesus was actually already opening his heart. No, nga nangita na siya higayon gyud ug unsa gining si Ginoong Hesus wa pa sila mag-abot dito sa cross, mga kaigsunan. And it was about time mag-abot gyud nila dito sa cross nga sila nagtupad sa paglansang dito niabot siya sa point kay iyang gitugyan ang tanan sa Ginoo. And the result is gisaad sa Ginoo niya. Diha adtong aktuha. The promise was given of the assurance nga dadon siya sa Ginoo dito sa paraiso. And then another thing, mga kaigsunan, akong sakyan ng ilang gisulti sa dili pa tamo adto sa break. Akong sakyan ng ilang giingon nga there is no safety in waiting for kinibitawng katapusan na sa panahon aron matawag tag naka-ending gyud ta or nakaabot pa kita sa chorus. It's never safe, mga kaigsunan. Gani sa tibuok kasulatan dili gyud wise nga investment ng didto nakastumoy mobilo sa imong pag-alagad. The parable nga gihatag ni Ginoong Hesus sa mga workers na gitawag og alas 6 sa kadlawon pagtrabaho, na gitawag og alas 9, na gitawag og alas 12, nanawag pa gyud pag alas 3. Pagsalop sa adlaw, naapag gyud ni report nga mo trabaho. But the rest of them, all of them received the same 1 denarius, which is equivalent sa kaluwasan. Parehas sila tanan ng luwas, mga kaigsunan. The point here is, kadtong naulahi, tinuod wa na to mainiti, wa na to gipaningot. Pero ang ilang opportunity to work with the master, dili nila makuha gikan ni adtong mga tao nga nagsugod og sayo. Di gid sila kapanabi sa ilang kasinatian nga nakigbisog sila kuyog sa agalon, mga kaigsunan. And lastly, plenty of those who try to seek God at the 11th hour die at 10:30. So katong uban nga mangining kamot nga dito na sila mo report hapit na matapos ang oras, di kaabot, mga matay na. So it's not safe, mga kaigsunan. Niabot ta sa itong halftime break. Ayaw ko maghawa din ha. Mubalik ang takna sa pagtuon pagkahuman ining mubo nga pahinomdom. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back, mga higala. Salamat sa inyong pagpabilin din ha. Atong paniunon ang atong pagtuki sa atong lesson nga atong gibiyaan kaganina lamang. Nihata din sa issue sa first angel's message, mga kaigsunan. Actually, karon nga semana mao gini ang atong pinakadako nga issue nga tukion. The message of the first angel, which is muna itong sinsilihon. Ang una niyang gisulti kay natuki naman nato itong universality of the gospel, no? Pag-ingon nga tibuok kanasuran, tibuok katawhan, tanan nga rasa. So walay gipihig, walay gipili nga nasod. Tanan nga suok sa kalibutan. The message stands very clear, mga kaigsunan. Fear God and give glory to Him. Kahadlukin ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ang himaya. Unsa man ang kahulugan ni ining mensahe sa nahaunang manulunda. And we are professing to be the ones proclaiming this gospel ngadto sa tibuok kalibutan. Unsa man gyud ang implication niini sa atong pagsabwag sa balita, mga kaigsunan? Are we preaching about the fear of God and giving back to Him the glory sa atong pagbutyag sa ebanghelyo ngadto sa katawhan, or are we just preaching our religion and our church? Atong tanahon, mga kaigsunan, ang mga isyu nga nalambigit nini. Atong ihatag ang time ni Pastor Pamunag. Well, karon nga gabi, mga kaigsunan, salamat nga na usba na pud kini, mga kaigsunan, og tuki kining mao nga teksto, mga kaigsunan, no? Kining pagkahadlok diha ngadto sa Dios. Abi ninyo, mga kaigsunan, dinhi sa atong lesson,
gipadayag yun pag-ayo nga kining pagkahadlok sa ato ang Dios mga kaigsuonan o paghatag kanyag himaya naragi usa ka butang ani mampingki nga atong makita sa atong lesson nga atong himuon aron mahimo nato kini ang duha sa usa ka panahon. Sa akong nadiskubrihan diri Pastor Hisbon, nag-ingon diri ang atong leksyon nga when we do what is right, we bring glory to God. No? Kung magbuhat kita sa maayo, atong napahimaya ang atong Dios. Kay karon ra ba ang panahon ra ba sa kining pagsangyaw ni daghan biya pong mga uban nga mga kining mga sikta nga mangutana pud sila unsa man ang pagkahadlok sa Ginoo. Pero kitang mga Adventista nakahibalo gyud ta nga sumala sa kong gisulti kaganiha nga fearing God is obeying God. And when we obey God, we are doing what is right because obedience is actually doing or following or obeying what is the law of God. And by doing this, we bring glory to Him. So ang ako yung makasugyot mga kaigsuunan sa first angel's message nga, nagingon diha nga, fear God and give glory to Him. Usa ni siya kaminsahe mga kaigsuunan nga the whole world, ang tibuok kalibutan mga kaigsuunan, naaragi usa katumong, and that is doing what is right. Mao ang pagbuhat sa mga sakto nga mga butang aron sa paghimaya sa itong Ginoo. Ang dugang panini nga mga explanation atong ihatag ni Pastor Hisbon. Yeah, iuna na to si Ma'am Pinky o hatag o higayon mga kaigsuonan. Ma'am Pinky, what is your take on the issue? Speaking of fearing God, Yeah. kanang pagdeklarar nimo pag-angkon nga ikaw anak sa Ginoo, may labot na siya og unsay imong nahimo in response to your being a child of God. So, unsa man nimo pagkahibalo that you love God, still it goes back to how you keep God's law. Nga nangingon siya nga, if you love me, you can keep my commandments or you keep my commandments. Yeah. So, we cannot really do away with the commandments of God. Unya, naibawan na to nga sa napulo kasugo, which is unbreakable, dili gini siya may ma-change by man. Atong nadiskubrihan og dili malalis ngang ikaupat ani sugua mao ning sugo nga diin gipaka baliwala sa kadaghanan. Yeah. Kay giangkon nila nga mao ni expression sa gahom sa nag-usab niini. So nawala ang fearing God because once you trample in your feet anything that belongs to the one who made it, murag wa kay respeto, wa kay pagkahadlok. Di ba? Wa na kay restriction, wa na Oo. wa nagyoy mura og musanta o mutapna sa imuhang course of Oh. action. So part of restoring the will of God in the last days, kay mo man na siya ang everlasting gospel, is to restore that fear to God by keeping His commandments. Yeah, Not that's that right. you want to keep the commandments in order to be saved, but because you are already saved. Amen. Yeah, atong tagaan ni og sanglitanan mga kaigsunan kining pulong bitaw nga fear paunsa siya ni gawas sa Biblia. In general, aton hibaw-an mo gud ning mahadlok, murag na relate na to ni siya sa phobia. Murag ka og malisang ka magtan-aw, pero this is not the kind of phobia mga kaigsuonan nga negatibo. Kini maora ni ang phobia nga makaluwas mga kaigsuonan. Naman tayo gitawag og claustrophobia, agoraphobia, hydrophobia, Altophobia. o altophobia. Pero kini nga kahadlok ngadto sa Dios mga kaigsuonan, atong kuag word study ni, the example of Abraham sa iyahang paghalad kang Isaac, gisugo man siya sa Dios. Iya na giduntang bakyaw ng iyahang kamot mga kaigsuonan, unya idughang na niya ang iyahang kutsilyo ngadto sa bata. Pero ningon ang Dios, lay not your hand upon the child. You will find that in Genesis chapter 22. Ug didto na testingan siya dan mga kaigsuonan, gani gideclare sa Ginoo, igo na ang imong pagbuhat sa ingon ug nakita ko nga nahadlok kagayod di ay sa Dios. So dili ni ingon nga hadlok nga maglikay ka, kun dili nimo gustong supakon ang iyahang
giingon mga kaigsunan. And this is how we fear the healthy way sa Ginoo. Kanang bitong magbuhat ta sakto man tong giingon gyud ni Pastor Jeremel kaganina nga doing the right thing. Kay kung mubuhat na gani ka otherwise mga kaigsunan, diha na magsugod na imong tanlag, pero bitaw kun kanunayo nato ning pagbuhat na sa dili maoy tugot sa atong tanlag mga kaigsunan, di na ta makonsensyahan. So, murag normal na lang kayo. So, it is when we constantly exercise that fear. Gani, to sum it up, kaning dinhi sa Matthew Kapitulo 5 mga kaigsunan, kanang giingon din na nga, let your light so shine before men, that they may see your good works. Mo nagiingon sa Dios ang imong maayong binuhatan, pagbuhat sa maayo, as emphasized by Pastor Pamunag kaganina. Unya, nagingon dayon diha sa katapusan nga statement mga kaigsunan, they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Mao ni ang simple nga paagi unsaon nato pagpakita nga nahadlok kita sa Dios, atong gihatag kaniya ang himaya. Kanang lunsay nga pagkinabuhi nga Kristohanon, pagkinabuhi nga dili tinuyo, pagkinabuhi nga dili pagpakaron ingnon, aron dili mamansahan mga kaigsuonan ang putli nga ngalan sa atong Dios. And I think all the views nga gihatag dinhi mao ni ang mulangkob mga kaigsuonan niya ng mensahe sa pagkahadlok o paghimaya balik ngadto sa Dios. Nganong na-emphasize ako mga kaigsuonan ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Again, dili inseparable gini siya sa iyang kabubuton, pinaagi sa iyang kasuguan. Tungod kay aning kahimtanga sa atong panahon karon, gamay ra ang pundok sa katawhan nga nahadlok sa Ginoo, meaning naga simba kaniya. Oh, wa man tayo fear God nga nagkurog-kurog ta, kun dili nga kanang naatay pagsimba niya nang magbubuhat. Og buot sa Ginoo nga pinaagi sa pagpabalik na ana sa katapusan panahon, ang mensahe sa tulo ka manulunda mao ipabalik ang pagkahadlok ug ang pagsimba sa tinuod nga Dios, nga maong nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kay mao man ni ang isyu. Actually mao na isyu nga gibungkag sa yawa aron nga ang uban di na motuo nga napay Ginoo. Kay once dili nata magsimbag na ade tinuod nga Ginoo, sayon na lang kaayo nga di nata motuo nga na ade Ginoo. Nakahinumdum ko mga kaigsuonan, salamat kay sa point Mampingki. Nakahinumdum ko sa sugilanon kung paunsa na himong Seventh-day Adventist Church ang imong tinuhuan o ang akong tinuhuan. Pagsugod pa lang, after the Millerite Movement mga kaigsuonan, actually compendium ni ang grupo sa Seventh-day Adventist pagsugod sa nagkalain-lain nga mga tao nga gikan sa lahi-lahi nga pundok. Si Sister White gikan sa Methodist Church, naiuban nga gikan sa Seventh-day Baptist, na ay gikan sa Christian Connection si James White, unya apil na si John Andrews sa Christian Connection ni sila mga kaigsuonan. Pero sa diha nga nagsugod na sila sa ilang congregation, nag-serve og communion si Pastor Frederick Wheeler mga kaigsuonan. Nag-serve siya sa communion, bread ug sa wine, abi niyo pagkahuman. And this was the precursor of why we become Seventh-day consensus keepers mga kaigsuonan. A person, a lady by the name of Rachel Preston Oaks, ihang gistritan og sumbalik si Pastor Frederick Wheeler. Iyang giingnan, Pastor, how dare you nga mo serve ka sa communion nga balaan and yet you are a lawbreaker sa mga balaod sa Dios. Nakurat si Pastor Wheeler, ingon siya, Paul, sa mga kung lawbreaker, ingon siya, nag-angkon ka nga, nag-keep ka sa tanang sugo sa Ginoo, pero you are a Sunday keeper. Check your Bible, check the Ten Commandments. Naa diha sa ikaupat ka sugo, kining adlaw ng ipapahulay. And so, that was the beginning of the search, mga kaigsuonan. Og 150 and more years from that, mao ni ang pundasyon mga kaigsuonan ngano nga Sabbath keeper ka og ako. And this is the big issue karon sa ato ang first angel's message. Na dinha nga kahadlukin ninyo ang Dios o gibalik niya ang himaya. Unsay mga rason?
nahiabot na ang takna sa iyang pagtuon. Kano sa man nahiabot ang takna sa pagtuon? Prophetically speaking, mga kaigsunan, 1844, the day of the investigative judgment has arrived at the time. Unya, kung mugawas na si Jesus sa iyahang investigative phase, mo na gitawag og close of probation, na not long from that, mubalik na siya kay tapuso ng kalibutan. And there was this call in connection with the same message, mga kaigsunan, worship Him who made heaven and earth. O kani nga mensahe, mga igsoon, are actually embodied in the Sabbath commandment. Ngano? Si Ginoong Hesus, gisugo yun na sa ikaupat, mga kaigsuonan, nga sa unom kaadlaw magbuhat kamo, apan sa ikapito magpahulay ka, ikaw o ang imong panimalay, lakip ang imong mga mananap, imong mga salugoon, sakop sa panimalay nga naa sa imong poder. Kay ngano daw? Kay sa unom kaadlaw gibuhat sa Dios ang kalibutan, ug sa kapito kaadlaw ni pahulay siya. The reason why we worship God on Sabbath is because He is our Creator. And this sums up the issue ni ining atong magbubuhat, mga kaigsoon, ngayon atong simbahon. Atong ihatag ang time sa reaksyon sa atong mga panelist. Pastor Jeremy. Tinood ng Pastor Hesbon, akong gipamalandong, mga kaigsunan, nga ang Dios gyud angayan gyud ay simbahon og tagaag pagtagad. Kay kita ingon nga mga katawhan sa kalibutan, mga igsoon, wa gyud ta, kitang tanan puro gyud ta makasasala, and we are under the penalty of death. Pero pasalamat ang mga kaigsunan tungod kay ang Dios maayo gyud kay nga tanan, og ang iyang gugma iya gyud gipaabot nato, and the only way nga ato pod, mga kaigsunan, nga mabalusan siya sa iyang gugma ug sa iyang kaluwasan gigitanyag nato, mao gyud ang pagsunod sa iyang mga kasuguan. Og kining pagsunod siyang kasuguan, mga igsoon, katong atong mga igsoon nga naminaw karon, no, nga bisan dili mga Adventista, nag-ingon gyud, mga igsoon, nga ang pagbuhat gyud og maayo, the moment nga nagbuhat ag maayo, bisan asa tang dapita, mao nang panahon na nga atong nahimaya ang atong Dios. Labaw na gayod sa pagtuma nato sa kasuguan, labi na gyud sa ikaapat nga bahin sa kasuguan, nga nagpunting ka na, mga igsoon, sa pagsimba sa atong Dios sa adlaw nga ipapahulay, mga kaigsunan. Og diha gyud ang dako kaayo nga kahimuan sa paghimaya nato niya, kay ato siyang gihinumduman, ingon nga atong magbubuhat ni niya kalibutan. Gusto na ko, Pastor, Yeah, thank you. i-emphasize mga kaigsuonan, kay naiskutan man to ganina ni Pastor Boscato nga ang pagsugod bitaw, pag-restore sa pagbantay gyud sa pinaka-issue, ang kasing-kasing sa napulo kasugo nga mo ang adlaw Sabado, nga mao na siya ang atong pag-ilakon, allegiance sa to kung kinsa gyud ang magbubuhat, no? Atong ibalik jutay ang atong mga hunahuna nga kining adlaw ipapahulay, labaw sa tanan, nagsugod ginya siya dito sa Eden. Ang Ginoo mismo mo'y unang nagpahulay, kay iyang mga inang tulo ka panalangin ang iyang gibuhian ani, iyang gipahulayan, iyang gibalaan, o iyang gipanalanginan. In the course of history, atong masabtan, nga gibantayan pa ni hangtod sa mga patriarka until the time nga mulaktod lang ko, ha, sa dark ages nga diin ang mga tinuod nga mga nagbantay sa adlaw papahulay, nga mao man guni ang ato uro nga i-restore ang fear God, nga nawala na kay pamatyon kutob sa mahimo ang mga Sabbath keeper. Mo na nga sa atong panahon atong nahibaluan nga sandi ang atong namatan. So atong gi-review ganina nga ang mga gitawag ta forefathers nato sa panahon sa modern era, Yes. diha na nagsugod og kanus ani og unsa ni nga nagsugod nga naay 70 sabat ang pagbantay na ana. So mga kaigsunan, hinaot pa unta nga magtuon pagitagdugang kay kulang ra kay ni atong panahon aning paghisgot ani, kay the hour of His judgment has come. Muna atong kakuan nga wata mahibalog kanus ata kuhaan sa kinabuhi nya wata kaandam. Hapit na mo abot sa katapusan nga bahin sa atong pagtuon, mga kaigsunan. Ato ning i-wrap up karon. Naghisgot ang atong leksyon nga sa matag punto sa panahon, mga kaigsunan. Aduna kitay gitawag, labi na sa lingwahe ni Ellen G. White, nga term nga gitawag nato og the present truth, or ang kasamtangan nga kamatuoran. Sa panahon nga nahulog siya dan og si Eva,
ang ilahang kamatuoran sa kasamtangan ni atong tungura mao ang kaluwasan sa mga nakasala alang sa tibuok kalibutan. Ang solusyon si Ginoong Hesus. Unya sa pag-abot na sa panahon, labi na gyud sa atong panahon karon mga igsoon, unsa man ang atong kasamtangan nga kamatuoran nga imo ug akong gikuptan. What is the truth that we are holding right now? Kini nga kamatuoran mga kaigsuonan, mao ni ang ebanghelyo sa Dios sa kaluwasan sa gihapon. Ang ebanghelyo nga kon ikaw nakasala, aduna kitay manluluwas nga mao sa Ginoong Hesus. Ug gani, we are being called back to reality nga sa atong pagkamakasasala, wa lang nato gikinahanglan mga kaigsuonan ang atong manluluwas kundili mas labaw nato nga gikinahanglan ang atong magbubuhat. Amen. Actually, in the process of creation, God was not finished until creation only. Kundili may sumpay pa mga kaigsuonan, gitawag nato ni recreation. Naisgutan nato ni sa may labay nga mga episodes mga kaigsuonan. An equivalent to the word recreation is redemption. Ug sa pagkakaron, humanata nga gimugna sa Dios, gilalang sa Dios. Iyatang gilalang pag-usab aron mahibalik kita ngadto sa iyang tinuod nga himaya mga kaigsuonan. And that's the present truth that we need to live in our hearts matag karon ug unya. So niining takna, natapos ang ato ang pagtuon. Salamat kaayo sa inyo ang pagpabilin dinha. Ug salamat sab kaayo sa atong kauban nga mga panelists in the person of Pastor Jeremel Pamunag ug kang Ma'am Pinky Gulfan. Kami sa makanunayan mga kaigsuonan mag-aawhag kaninyo na padayunon ang inyong pag-atang o pagsunod sa atong panagiusa nga pagtuon din hilang sa takna sa pagtuon mga igsoon. Sa dili pa nato ni pagkatakupan pinagi sa pagampo, atong paminawan kining halad sa musika. Amahan nga balaan, salamat kaayo Ginoo nga niining taknaa imong gipaabot kanamo
ang imong dako kayo nga mensahe, labi na gyud ang mensahe Ginoo sa kaluwasan. Amen. Salamat kay Ginoo nga bisan hamubo lang ang among pagtuon. Apan ako nagaampo o Dios nga uban sa gahom sa balaang espiritu. Yes, Lord. Ikaw magahatag pakanamo sa dugang pangakaalam. Aron sa among pag-alaga diha kanimo ug sa pagpaabot namo sa imong duol nga pagbalik. Amo pa o Dios matagamtaman ang katamis Ginoo sa pagkasayod sa imong plano sa kaluwasan sa tanang katawhan. Dako kay among kalipay Ginoo nga sama sa tao o sa kawatan nga didto usab gilansan sa krus. Tapad kanimo nga imong gitagaan Ginoo sa kaluwasan diha dayon. Kini Ginoo naghulagway nga unsa ikaw ka magadagayaon gayud nga Dios. Nga bisan pa o Dios ngadto sa ngilbit sa kamatayon. Ikaw maghatag gihapon sa paagi nga ang tao makabaton sa kaluwasan. Amen. Nining takna Ginoo, kami nagpasalamat sa imong dako kay nga gugma o hinaot ikaw magpanalangin sa tanan mo nga mga kaigsuonan nga naga-tan-aw o nagatuon uban kanamo nini nga gabi. Imong panalanginan sila uban kanamo ni Pastor Hesbon ug ni Ma'am Pinky ug sa tibuok Hope Channel nga kining tanan nga among gibuhat Ginoo, mahimo kining usa ka paagi nga mahimaya namo ang imong ngalan ug sa imong pagpadayag Ginoo, walay mahabilin kanamo kun dili kaming tanan makabato ni anang kinabuhing walay katapusan. Salamat kaayo sa imong pagdungog sa pagampo ug sa kalampusan nining takna sa pagtuon kini akong giampo ug gipangayo tungod lamang sa among minahal ug hinigugma nga Dios nga nagpakamatay kanamo sa cross nga mao si Kristo nga among luwas. Amen. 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 If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.